Pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mayong adlaw. Aniya na usab kita sa atong buntagong tulumanon ang Sliced Bread. Agosto 29, 2025. Viernes, The Passion of St. John the Baptist. Ang Ebanghelyo sumala ni Marcos, Kapitulo 6, versikulo 17, ngadto sa 29, nagpahayag sa pagkamatay ni Juan nga magbubunyag nga nagkanayon. Si Herodes mismo ang nagpadakop kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan og naninguha sa pagpatay kaniya. Sa katapusan nakahigayon ragayod si Herodias. Sumad kato sa adlaw na tawhan ni Herodes, nagkumbira siya ang anak babae ni Herodias, misayaw og nahimuot si Herodes. Busa ang hari mingon sa dalagita, ihatag ko kanimo bisan unsay imong gusto. Ug nanumpa ba gayud siya? Busa ang dalagita ng utana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan. Mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari og miingon, ihatag karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubok kini pag-ayo sa hari, apan wala siya kabalibad. Busa diha nagsugo siya sundalo sa pagpapunggot sa ulo ni Juan. Pamalandong. Sa istorya diha sa Ebanghelyo, lisod makita ang kahayag ni ining moral weakness o darkness. Apan ang kahayag anaa sa pagkatao ni Juan. Kay si Juan magbubunyag gasulti sa kamatuoran ngadto kang Herodes nga sa iyang pagpangasawa sa asawa sa iyang igsuon, nagbatok siya sa balaod sa Dios. Sa mao nga kamatuoran, nasuko kang Juan ang asawa ni Herodes nga si Herodias. Ug ang iyang kasuko nahimong hinungdan sa dili maklaro nga paglutos ni Juan ug ingon man usab ang moral nga katalawan ni Herodes kay dili niya gusto nga mawad-ag dungog pinaagi sa pagdumili sa wala damhang hangyo sa ulo ni Juan. Gikuhaan si Juan sa iyang kagawasan, sa walay pagpasidaan, gipunggutan siya ulo. Isa siya sa daghang inosenteng biktima sa mangtas nga paagi. Nahibalo si Herodes nga ang iyang gipatay usa ka bala ang tao, apan ang iyang dungog reputasyon mahinungdanon kaayo para kaniya. Ang daotang buhat sama sa pagpatay sa inosente mahimo tungod sa kalapasan sa prinsipyo ug ang pagbuhat sa maayo tungod kini sa hiya sa moralidad ug maayong pamatasan. Ang kamatayon ni Juan nagpakita na daan sa kasakit, paglansang ug kamatayon ni Hesus. Pareha silang gipatay sa kabangis tungod kay nagpabilin sila nga matinud-anon sa misyon nga gihatag sa Ginoo kanila. Ang kahayag sa integridad kalingdong mingsidlak pinaagi kanila. Bisan man si Juan dili mabutang ang iyang kaugalingon sa samang dapit ni Hesus, hinuon si Hesus nagsulti nga si Juan usa ka nagdilaab og nagdanag nga suga. Siya usa ka dako nga inspirasyon kanato aron ipadayag ang kahayag sa atong pagtuo, ang kahayag sa presensya sa Ginoo nga misidlak sa atong kaugalingong kangit-ngit sa kalisod ug mga pagsulay sa kinabuhi. Siya Juan mao ang lampara nga nagasiga ug nagadilaab samtang si Hesus mao ang kahayag sa kalibutan. Si Juan ang labing dako nga saksi kang Hesus o sa Dios nga girepresentahan ni Hesus. Naghatag si Hesus og kinabuhi
apan taliwala sa maong buhat nga paghatag niya kinabuhi, ania kining buhat sa pagpatay sa usa ka maayong tawo ug balaan. Sa kalibutan nato karon, ang maayo ug dautan sa kanunay magkatapad. Ang kusog sa maayong buhat, the risen Lord's Spirit muasdang kinibatok sa pwersa sa dautan. Ang atong tawag mao ang pagpakig-uban sa maayo nga buhat sa Dios dinhi sa kalibutan. Ang daotang buhat naglibot-libot sa yuta, apan ang Ginoo nag-ingon nga ang daotang puwersa dili magmadaugon sa katapusan. Diha sa Ebanghelyo adunay pagtinabangay sa daotan. Si Herodes, Herodias ug ang iyang anak babay. Apan anaaw sa didto ang panaghiusa sa mga maayo. Atoa si Juan ug ang iyang mga tinun-an aron siya mahatagag dignified, garbuhon nga lubong. Sa dihang gitawag ni Jesus ang mga tao sa tanang matang aron sa pagsunod kaniya, nagpurma siya koalisyon para sa maayong buhat sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Gitawag kini og simbahan. Og kitang tanan, sakop anang koalisyon sa kaayo. Si St. Francis sa iyang unang encyclical nga Lumen Fidei, suga sa pagtuo, mipahayag nga kinahanglan nga masabtan nato pag-usab ang pagtuo. Nga ang pagtuo mo'y suga, kay kung patay na ang kalayo sa pagtuo, pang-ubang mga suga mangiog. Ug sa katapusan, mga igsuon, gitawag kita sa Ginoo gikan sa kinahiladman sa atong kasing-kasing. Ang tawag mao ang pagpasiga sa kahayag nga nadawat nato sa bautismo sa bunyag, kay kining kahayag nga gamhanan dili gikan kanato kundi gikan man sa mas unang tinubdan, gikan kini sa Dios. Gitawag kita aron magmaisugon sa atong pagmatuod sa Ginoo sa tanan nga atong isulti ug buhaton. Gitawag kita sa Ginoo sa pagtinabangay sa pagtrabaho aron sa padayon nga pagpalambo sa buluhaton sa Dios sa kalibutan. Mao nga dili nato tugtan ang atong kaugalingon nga mawad-an ta sa kadasig. Tungod kay ang buhat sa Dios nga nagsugod kang Hesus magapadayon sa atong kinahiladman ug pinaagi sa espiritu sa dabanhaw nga Ginoo. Sa pagtubag nato sa maong tawag, makakaplagan ra nato ang kinabuhi karon ug hangtod sa kahangturan. Dinhi na lamang ako kutob. Ako si Mario Matugas Miharis, sakop sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.